coronavirus. Ala to. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Hoy, what's up sa inyo mga kalabang no? Good afternoon. Today, kay di may makagawas, di may makalaag, di may maka-travel vlog, di may maka-food vlog, di may makasuroy ang asa mi mulakaw. No, kay tungod sa coronavirus, stranded mi dito kita. Ha? Aw tungod daw ani. Tungod na ning upawan, ning katag na ning upawan ni. Grabe gyud. Nami gamay nga basketballan diri. Nya naka-decide mi. Kuyo na ko upload TV diri. Dara. Ya, magdang contest mi karon. So you better watch out kung unsa mi mudang ang Uplok TV preparing para unta sa Mayor's Cup pero wa madayon. So power. Yes sir. Okay. Here we go. So, What's my dunk challenge? aw, ha? What's my dunk? Dara nami challenge day. Gitawag ni Jigo o ganang kuan. Watch my dunk challenge. Watch me. Watch us. Isa mo na daw. Ano? Bato. Sige, bato pick me, bato pick. Ay, ang malay na lang para social distancing man. Coronavirus. Jig, dili ka makita. Okay ka na. Okay, play na. Para iwas coronavirus, social distancing. Ang malahi. Tesa wala pa sa. Malahi, maoy, una. Tama kayo mo, Jig. Ang malahi, maoy, una. Ay, paano na Jigo na. Dang ni Jigo sa mga Mga kuha nyo sa Simple sa Jig, simple. simple sa. tama na di ko eh. Di anay. Sa, uy. Next nga mo dang siya mo una ya siya na sa daw mo sundon. Kana lang sa yulot. Oh. Allah. Oy, tesa ko ikablo unsay panis basta dili makason. Panis. Panis kana ko. Panis. Panos na. Windmill Jig, windmill. Sige lang, windmill bitaw to Jig. Musumo mo dili ka musumo. Take to. Windmill ay ano? Ano? Ano ka dapat baba? Osbon ni alot kay si Jigo dili mi kakuha. Jigo dili mi kakuha. Kami tanan di kakuha. Ano mo? Oh! Malo! Ano eh? Windmill Jig ba kami sa to Amerikano? Pilipino Jig ba? Sakita dot ka mo. Wala. Gargo may dagan mo layat hargo ano. George ka na. Take two. Inay! Inay! Here we go! Nasoon,
sabay nakasuon. Saan namin taon tulot eh? Ano yung tuyo ko? Bro, igsuon na ta, igsuon na ta. Lapit, lapit. Dito. Ay, quit. Bang! Ay, quit. Hindi ko na po na. Ay, quit. Ay, nata mo. Sabi na ko na eh. Inata mo sa nunod. Buha pati ato na kun nay. Wow! Ay, ilanan. Are. Watch my dunk challenge. Supplement. Sana kayo. Ano pe? Sokol pa ka pe? Sokol. Lalot kay Dako. Easy. Easy. Ikaw pe, magtagi-tagi pa ka? Gili up. Tap from the line. Suhay. Gabiyag na ang Chico eh. Grabe yun. Next nga dunk is na ay tao diri dapita. Mura kag PB All Star, NBA All Star ani. Bay, ara ato yung interview ni. Bay, okay ra ka bay? Salik kas mo ah. Uy, di na mo tingog boy. Kailan ko. Dala na ka diha. Pagampo. First down. Gay kasakit. Di na mo makaya to bay kay murag dili pa kay safety aton tails. This dunk is I'm calling this top dunk. Kuya, pa-picture ko. Top dunk. Kailangan kuskon dyan na ang pag-top. Jigsa? Idol! Tapa day. Mati yung nga eh.
Hindi mo kabaw. Tabaday. Idol. Ay, stop! Ay, di. Saging. Saging. Manlong ko yung Okay. Wala ba ko nakaintew sa dang? Kuan ako at assist. Hey! Ay, panood pag Kuan ba? Ang ina nyo, idol! A few moments later. And that concludes our Watch My Dunk Challenge, no? Keep safe lang ta mga kalapo, no? Kung asa pa mo karon dihala mo. Alam sa mo pagawas-gawas gyud. Tungod sa coronavirus, no? Grabe na jud kayo gyud ning saka na sa ta karon. Sama sa gingon ni Duterte, no? Pasinday na pa mo wala ni masuruyan sa inyong balay. So mag-ikot-ikot muna kayo sa inyong mga bahay. Dili lang ko to mga kalapok, no? Like, comment, share, and subscribe Uplok TV. And don't forget to support si Poo Northside Vloggers, Chicken Pox. Woo! Kita-kita to sa sunod na vlog. Peace!